Yo! Mga amigo gamiga, dinita sa lungsod nga puno sa tubig ug kalipay. Kini ang Iligancy, City of Majestic Falls. Uban kanimo, Rocky editing artist. Paminaw gayo kalimti o katawa ha. Abot nimo sa iligan, hangin palang umot na dili umot o kwarta umot sa isda o kakanon pa. Dagang kayong busay dili isa o duha lang sige og dagayang tubig murag naginom og dagang tubig dili na mohunong. Ang sikat nga Maria Cristina bida sa tananingon sila gani pagdungog sa ngalan matukaw pagani ang natulog nga iring sa ato pui ayaw ka bala ka dili ka basan kung magtanaw kagikan sa layo. Gawas lang kung kalit nga uwan no nya walay dalang payong mura na kag manok nga nahidapan. Iligancy, lunsot sa mga busayo. Dagang kaayong tubig dili na mahurot bisag unsa nimo og igo. Iligancy, puwerteng nindot na pag-abot. Ang mga tabo buwan tan dili manghatag og tinapay na bato. Sigurado ko diri usabang tinuyan false murag kurtina nga dako kung mo tindog ka sa atubangan. Ayaw sige ang pasi nga murag modelo kay basig kalit ka mapakpaan maigo sa aso sa tubig murag kag bagong ligo sa kalsada dinhi ayaw ka bala ka sa trapiko. Dili parehas sa lugar ka mura na kag nagkatulog sulod sa sakyanan tulo ka oras pero unsa lang ka kilometro ang nabot. Diri sa iligan lami ka ayuan pagkaon ang sa tipa terug ang lechon ayaw ng palabi ug kaon kay basin dili na ka makahikap sa imong tiyan. Uy, ingon pa ang uban ng taga-iligan dili gahiyog naong may basaman gikan sa tubig. Daghan pa gyud lugar nga pwede nimo bisitahon. Dili lang busay nindot pud nga talan-awon. Ayaw pagduha-duha dinhin na mo agi. Basta ayaw kalimti pagdala og igo nga kwarta. Ayaw pagingon gani nagala ang pitaka. Paabot sa pagbayad. Rocky editing artist ang nagdala ni ini nga awit para sa iligan nga atong gihigog maug gidaye. Maoga na mga babay, Iligan City. Ang tinuod nga mudyan.